Sa dihang miabot ang alas 12 sa udto, mingit-ngit ang kalibutan hangtod alas 3. Sa pag-alas 3 sa hapon, misinggit si Jesus sa makusog. Eloy, Eloy, ama sabachthani. Nga ang buot ipasabot, Diyos ko, ganong gipasagdan mo ako. Sa pagkadungog sa ubang nanindog didto, miingon sila. Gitawag niya si Elias. Diha-diha midagan ang usa ka tawo ug mikuha og espongha o gituslob niya sa aslom nga bino. Gibutang niya kini sa tumoy sa usa ka kahoy aron masupsop ni Jesus. Miingon siya, Tanaw nato kung moabot ba si Elias sa pagkuha kaniya sa krus. misinggit sa makusog si Jesus og nabugto ang iyang gininhawa. Sa mausab nga oras, napikas ang tabil sulod sa templo sa Jerusalem, gikan sa ibabaw paubos. Ang kapitan sa mga sundalo nga nagtindog sa atubangan sa krus nakakita sa pagbugto sa gininhawa ni Jesus. Miingon siya, Tinuod yun nga kining tawhana mao ang anak sa Dios.